nagkaloya sa pagkaon wanay gana, imong mata misigana, mura ka ug nakadruga, ug sa dihang nagkita ta, mihila kunya mikatawa, kana timaan nga wakay kwarta. Unya kalit malipay ka, mopakaon pagkabongga, mga parcel nangabot na, ug ang uban padulong pa. Unya kalit mo painom ka, sa sabungan dagkog pusta, kana timaan nga nagsweldo na. Ang sweldo adlaw sa tinglipay, ug adlaw sa ginastuhay, di pa pugong sige palit, kung badlungon mo siya git. Karong hurot na ang kwarta, mo aksyon kag kabalaga, sige ra kag order Shopee, pangonsumo wala binli, naningkamot imong asawa, pero sweldo na hanawra, karon may naningil, bitago ka. Sweldo adlaw sa tinglipay, ug adlaw sa ginastuhay, di pa pugong sigig palit, kung badlungon mo siya git. Nagplano ka nga magtigom na, kay pait kung walay kwarta, apan panahon wa mi pabor, mi paswabi ang kagastador, gibati og kabalaka, kay mo kalit kag katawa, kana timaan nga wakay kwarta, wakay